May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Sa ebanghelyo karon na ay pariseyo nga nagampo, na ay tax collector nga nagampo. Ang mga tao sa ilang panahon kabalo na nga kining mga pariseyo maayo ni mangampo kay maogoy ilang trabaho. Sa pikas bahin, kabalo pud sila nga kining mga tax collectors dili ni kabalo magampo kay mga makasasala ni, mga kurakot ni, mga traidor ni. Sus ang nahitabo, bali ang pariseyo mo'y nagpakita og bati nga batasan. Kay ang tan-aw niya sa iyang kaugalingon, siya ray maayo. Kusog kay siya manaway. Yes, gasulti siya sa Ginoo, pero ang iyang thoughts directed to him. Unsa iyang ingon? May paku, Lord. Ako tighatag ko, tigpuasa ko, maayo kong tawo, di pariha anak dihang makasasala. Mga igsuon, kung kana iyang batasan, then he is not talking to God. He is just talking to himself. Timan ilang ni, if we do not depend on God, then we are not praying. Because prayer is only for those who see themselves, Lord, kung wala ka, wala sab mi mahimo. That is prayer. Mangutana ko, naa ba nato na nga batasan sa pariseyo? Nga kan abang magampo ta, may paku Lord, maayo paku Lord, di pareha na nila Kay nungdom ko sa 2007 Olympics, napildi ang Team USA sa basketball. Kada usa unta nila maayo, pero sumala sa analysts, tungod kay wala na sila manginahanglan sa usag-usa, wala kaayoy pasapasa sa bola. See? Mga igsuon, if we do not depend on God, then we are not praying. God bless.